Tungod sa nasinating volcanic ashfall kagahapon, kansilado gihapon ang face-to-face classes sa Talisay City karong adlaw. Sayra nato ang sitwasyon sa mga eskwelahan nga apektado sa nasinating ashfall kagahapon sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Yes, Luan, kagahapon pa lang ang mga magtutulo og principal sa dagariyang kung pipila ka mga eskwelahan sa Talisay City ang sugod ng nanglimpyo sa mga abog nga dala sa volcanic ashfall. Samtang suspendido usab ang klase sa Cebu City, lakip na sa pipila ka mga lugar sa probinsya sa Sugbo. Base sa datos sa Cebu Provincial Government, muabot tanan sa 38 ka mga lokal nga kagamhanan ang nikanselar sa ilang face-to-face classes karong adlaw. Kini aron sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga tinun-an ug magtutudlo, gikan sa epekto sa volcanic ashfall human sa subling pagbuto sa Mount Canlaon. Sa mga lugar nga dunay colleges ug universities, gitugyan na sa mga LGU ngadto sa mga kadagkuan sa kolehiyo ang pagsuspend sa klase. Ang dakbayan sa Talisay ang usa sa nipibaw kagabi pa lang sa suspension of classes. Subay sa rekomendasyon sa Talisay CDRRMO ug sa Talisay City DepEd Division. Kung na-observe is that ang school pod perting hugawa tungod sa asphalt. And then we might not know kung ang kuan niya, ang iyang asphalt will still continue karon or ang iyang hangin baron magsigipagda sa asphalt. So that was why yesterday we decided na i-continue. Kaganihang buntag, subsob ang pagpanglipyo sa mga eskwelahan. Sama na lang dinhi sa Talisay City Science High School. Nga giuna nila sa pagpanglimpyo ang ilang laboratory. So sa grabe na apektuhan sa volcanic ashfall kagahapon, kini mga ekipo sa biology laboratory dinhi sa Talisay City Science High School. Hinungdan nga gisayuhan gyud kini karong adlaw aron kay priority kini nga malimpyuhan aron dili madaot. Kay makita lang nato mga kapuso, kini siyang planet cell model. Awa. Grabe gyud ang iyahang kabaga sa abog o gani gilagway nga dili unta supposed to be ingon ani ang iyahang kabaga sa abog kay kada adlaw man ta ni gigamit ang mga ekipo dinhi. Giuna nato ang mga laboratory nga nasa third floor kay pabor kayo sa hangin. Kunya ang kining laboratory nato kada adlaw mo ginagigamit. Nya karon pertig siyang abuga. So gisiguro nato og limpyo kay do naman sa mga mahalon nga mga equipment. Sakto gud kayo nya kanang nindot sa nga measure kay para di pod makakuan sa mga estudyante kay kanang namay estudyante nga mga apyugon og mga kuan ba labi na sa moa diri nya makakuan ning Dugang ni Dilo Santos nga mulanat pahangtod ugma ang ilang pagpanglimpyo sa tulo nila kaandana nga school building. Grabe gid ang abog no kumpara gid sa regular nga mga abog ra bitaw nga kanang wala ra sa hilabti. So medyo lain siya nga klaseng abog. So mo na itom siya nya lain gid siya so kinahanglan gid siya nga malimpyuhan din. Samtang gipahibaw sa Environmental Management Bureau sa DENR o sa EMB nga ana-ana sa fair ang air quality sa Sugbo. Apan giyawhag gyapon nila ang mga Sugboanon sa pagsulob og face mask kung mugawas sa panimay. Sa laing balita luan, tutok usab karon ang Talisay CDRMO sa Kabaybayunan ug Kasapaan tungod niining kalit-kalit nga kusog nga uwan ug haguros sa hangin. Dala sa gipakusgang hanging habagat tungod sa Typhoon Inday. Luan, Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.